higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalangpanan og makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa gihapon kami nagapasalamat kanimo og dako nga hangtod niining mga gutloa. Pabilin pa kini nga programa dinhis kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kamatuoran. Panalangini kini nga programa og kining estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Salamat nga pinaagi nini nga programa adunay daghan nga mga tawo nga imong gipangkabig sa nagkalain-lain nga mga lugar o dapit. Tuguti nga ang tanan nga mga nagapaminaw pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo aron usab sila andam sa adlaw sa imong pagbalik. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sama ka usapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit nga nagsunod ning atong programa. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan ato ning ibanan og pipila lang ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Kuya John, daghan kayong salamat niini nga programa kuya. Makapalingaw, makapalipay ug makapalig-on sa atong pag-ila diha sa Ginoo. Nangandam na sadmi, nagtingog na ang among radyo unya wa palang hinuon gyud mi mabuo kay duna pay kulang namo ang si Lulo og si Uncle Bini og si Kuya Matmat apan ni naturong taud-taud. Salamat kuya og unta padayon ning inyong programa sa kahanginan. Okay, salamat. Pag-ampo lang gyud mo. Kay mintras tagaan pa mis Ginoo og kinabuhi og tagaan pa niya pagtugot ning programa mutingog ra gyud ni dinhi sa kaninaang kahanginan. Okay, niya patay basahon. Sir, maayong hapon. Amo untang pangutana man ni. Kanang dili ilang usa tanan no. Kay naamantay ako naamantay kuan nga pangutana gipasaligan nga ato nga tubagon unya. Happy birthday day sa tanang nag-birthday karong adlaw gikan diri sa Jesus is our hope. Well, mga higala, di ta maglangan atong ihatag ang panahon kang Brother Libby sa paglili sa atong monitor aron atong may baluan kung ding lugar o dapita nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, dugang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong tanan nga mga viewers karon. Sa bisan asa man mo nahimutang niining tungura, amo kamo nga gina-welcome niining tulo manon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat mga higala og mga mensahe dinhi sa ato nga programa, pwede sa amo mga number ni Brother John, pwede sa diri sa comment section ato sa Facebook, no? Nialang sa ato mga nag-view kanunay, ato mga followers sa programa. Pwede mo maka-message sigala dire sa comment section nato, no? Kanya palihog lang pod i-share sa gihapon nato ang atong programa para mas daghan ang makadungog sa mga pulong sa Ginoo, sa mga tubag, sa mga pangutana nga atong gitaga dinhi sa ato nga programa. Welcome ang tanan. Pwede sa maka-message sigala sa
at sa messenger nako no kang Brother Libby Claves nga messenger alang sa mga way load pwede sa messenger nako aron ato mabasa ang inyong mga mensahe niya ang inyong mga pangutana. Okay, adto na ta sa pagsugod sa pagbasa niya si Sister Nana sa Saudi Arabia, si Gemare Kalapuan. So thank you kay Sister. Nahimo ka namo nga avid listener, viewers sa atong programa. Thank you kayo. Niya, salamat sa pag-pray o pag-love karon sa programa. Niya sad si Sister Ila Lipalam Kalapuan. So may gabi ni mo Sister. Niya may isang gabi ni Brother Johnny dia uban sila makabataan. Tanan nga taga Mabuli nga mga naminaw karon atong gina-welcome niya. Salamat kay Sister Ila sa pag-pray o pag-love sa atong programa. Anya salamat po Brother Rufino Moreno sa pag-love o pag-pray. Anya niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa pag-love o pag-pray Sister Chari. Nya kumusta ang imong tibok family? Nya kumusta sa dias Mabuli no ang sound system ni Brother Eric, kumusta maron? Naglanog-lanog siguro diha atong programa. Mga silingan diyang naminaw ato nga gina-welcome sa atong programa. Anya niya sad si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. Happy midweek kaninyo. God bless. Maayong gabi ni mo diha sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. Salamat. Anya niya sad si Sister Remedios Diheto. Good evening mga brad. Sa gihapon naminaw na pod mi adiri. God bless. So God bless also Sister Remedios. Anya niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Salamat sa pag-love o pag-pray. Anya niya pagyoy minsay si Brother Ronilo. Mayong gabi na usab sa mga kaigsunan. Makanunayong naminaw o sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is Our Hope. O happy midweek sa tanan. God bless. Okay na po si Brother Giovanni Inganyo Bayo. Salamat po sa pag-love sa ato nga programa. Kanya ato po nakita si Sister Christy Layon. Good evening, Brad Libby and Brad John, watching from Argawanon. So may gabi sa mga Layon family diya, mga Larga family. Ngadto sad sa mga pamilyas, mga Likigan, Kabatanya family. Good evening kayong tanan. Tanan lang naminaw karon diha. Niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa pag-love o pag-pray. Niya ato po nakita din si Brother Maki Kuro. Mayong gabi sa tanan. So good evening also Brother Maki Kuro. Okay, mo ato ta sa ato ning tanawon mga higala ang ato nga kipad kay murag na ato'y mensahe din man siguro atong lilion makadiyot. Okay, maayong gabi Brad John og Brad Libby. Naminaw na pod mi si Loloy Arcilia, Sister Piding Nuya og si Alfie Arcilia. Jesus is Our Hope. Brad Libby unsay title okay nato ning isang adlaw no. Kalimot ko atong akong gi-play. Niya di pagyod ato ning tanawon. Good evening Bro Lib og John si okay ako na nabasa. Ato panililiw ni uban kay murag na atoy mensahe nga relikyatan ako. Oy na iris man siguro to. Wa naman dire. Okay. Ato ning lantawon mga higala ang pikas nga screen. Ato ning basahon ang mga kahigalaan nato nga nag-send og heart o niyang uban nag-like sa atong programa. Niyata sa mga nag-send og heart. Niya si Love, si Linabog Munchadura Nas. May gabi ni mo dong. Asa makarundong nanaka sa bantayan. Niya po si Brother Ronilo Itang, Judy Ann Hista Abalye, Narcipi Pelayo Idoliberio,
Roji Bernal Ayuza, Maki Coro, Erixa Sinoy, Aragon Michel, Elmodam Flores, Lovely Alboro, Chari de la Cruz Nugas, Eila Lipalam. Kanya aritas mga nag-like sa ato nga program ni si Sister Jenaline Lumuntad, si Ma'am Gay Charis Lopez, Edelberto Rina Sumalinog, Anisito Priscilias, anya niya po si Jaya Leid Lucero Garciano, Roy Nimil, anya niya po si Nana. So thank you kayo. Anya dirita sa Pikas niya po si Brother Edelberto Rina Sumalinog. Good evening everyone watching from Kabalawan, Sugod, Cebu. So thank you kayo Brother Edelberto Rina Sumalinog. Thank you kayo sa inyong pagtanaw. O niya, dirita higala ato nililion ng atong messenger. Ato ning tanawon ang mga higala na to. Kaya uban ari mo paagi og message diri. Okay, na ipipila nga ato nakita niya si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz ni, Cadiz City. So mayong gabi ni mo diya, Sister Ninfa, uban sa imong mga anak diya, imong mga apo. O niya, mga higala na to diyang naminaw. O niya po, Sister Nana, nag-send po siya og heart sa ato nga program. Okay, makahimog ya po mga higala sa pagpadangat og mensahe dinhi sa atong programa. Kay ato nang anaman namon og basa. Niya po si Ma'am Sing Sibelino. May gabi ni mo, ma'am. Nakakaroon sa Sunrain. So, good evening ni mo o sa uban nato diya mga kaigsunan nga nagpaminaw nining ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Ani ato po nakita dinhi si Sir Alison ko maestro. Kuani si Sir sanang principal ba dyan sa Tuanani ron sa kananaang pasil kinatarkan si Sir Alison na kananaang malinaw. Malinaw no, wala na di haron? Wa nani sa kuan, nani sa nag-swap man ni sila ang couple teacher gibalhin dito nya tulo sila dito ang gipuli si Ma'am Jimaydi Helboyna og si Ma'am Excellent Helboyna og si Sir Edison. Niyang mensahe, mayong gabi ninyo diha Brother John o Libby. God bless. Niya po si Madslia Muñez. Mayong gabi ninyong duha. Pads sa tanang nag-live karon. Okay, may gabi ni mo diha Madslia Muñez, Manila. Niya po si Meliod Silasol. Good eves kapag laom. Happy midweek sa tanan. God bless. God bless also Brother Meliods. O niya po si Hyacinth Carl Chung Bakero Yakten. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Salamat sa dagang heart nga imong gisend. O daghan sad nga kamot nga nagpray. Thank you kaayo. O niya po si Brother Roel Riponte. Mayong gabi ninyo mga brother, watching diri sa Liki, Balanban SDA Church. Okay, salamat kayo no, Brother Roel Ripunte, diha sa Liki, Balanban SDA Church. Good evening yung tanan, salamat kayo nga nanood mo sa ato nga program. Ang hinaot ni nga atong mag-follow kita higala. Ani ato nakita din si Leslie Van Elosorio. Salamat po sa pag-send of hearts, Sister Leslie. Yan po si Jemar Kulis Gabaton. So, thank you kaayo. Adto tahigala sunahan atong ihatag ang panahon ni Brother John. Kaya ako lang anam-anam magbasa po niya ang atong makita ng mga bagong mensahe dinhi. So, atong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana.
Okay, daghang salamat Brother Lebe. Arita ani sa kuan kanana ang pangutana ni Lini Faith Argoncillo. So, sister, salamat sa imuhang kuan diri unya kana maunay nindot nga kung ika-text ka dili ka arrogante og sinultian, Sister Lini Faith Argoncillo. No, salamat kayo unya hoping madagdagan ang imong pagtuo, pinasikad sa mga kamatuoran nga nasulat sa Biblia, dili lang pinasikad sa imong nabatian sa inyong mga pangulo sa simbahan, kay kasagaran gud sa inyo mamati raman mo kay wa mamoy Biblia. Pero ang ako lang gikalipay mao nga lahi ka sa uban nga ika text kay naamagoy kuan god, naamagoy inyo kadaghanan sa mga kauban, medyo ingnon ta siga kayo nga makig-take sa imo. Pero ikaw daw humble gyud nga kuan, no. Salamat kayo Sister Lini Faith kanana sa imong Lini Faith Aranchado sa imong pangutana. Okay, ato ning basahon. Sir, usa ko sa tigpaminawan aning inyong programa, pero headset ra ang akong gigamit, wa ko'y laing kauban kay ang ako nga amahan dunay katungdanan sa among lokal, masuko man. Unya kung headset ako ray makabati, daghan kog nahibaluan dinhi sa inyohang programa. Apan ang ako nga pangutana, nganong dili ninyo madawat ang nakasulat sa Juan 8:40 o sa Juan 17:1-3? Si Kristo na mismo nagpamatuod nga siya tao, o sa Juan nagpamatuod si Kristo nga bugtong matuod nga Dios ang Amahan. Nganong di mo kadawat ana, sir? Okay, salamat kaayo Sister Lini Faith Aranchado. Kinsa manggoy nag-ingon nimo nga dili mi kadawat ana? Kanang Juan 8:40 si Kristo maoy nagpamatuod nagsulti ana, amo nang gidawat. Unya kanang Juan 17:1-3 si Kristo magyapoy namulong ana, amo gid nang gidawat. Ug bahin anang giingon nimo nganong dili mo makadawat? Sayop ka, gidawat na namo. Pero kabalo ka Sister Lini Faith, og unsa gyud dili namo madawat? Kanang doktrina nga inyong gituhuan mahitungod sa kang Kristo nga si Kristo dili Dios. Unya nganong dili mi kadawat? Tungod kay wa manggud mo'y mapakita bisan usa na lang ka bersikulo sa Biblia nga si Kristo atong mabasa nga dili Dios. Kanang 8:40 sa Juan o kanang Juan 17:1-3 dili man naingon nga nagpamatuod na nga dili Dios si Kristo. Inyo ra gid na nga kaugalingon nga panghuna-huna og pagsabot. Ni sultihan kanako Sister Lini Faith Aranchado, no? Mahitungod aning Juan 8:40 wala gid mi niini problema nito ni ang dili lang gid namo mutuo ang kana bang inyong konklusyon, kana bang inyong hunahuna nga si Kristo dili Dios. Sa Juan 8:40 wa man kay mabasa diha nga nagpahayag nga dili Dios Kristo. Inyo ra ginang kaugalingong panghunahuna og pagsabot. Tan-awa ra gud dinhi atong tan-awon kining Juan kapitulo 8 bersikulo 40 ug unsay gisulti dinhi ni Kristo. Kay nga ingong ka man nga dili ninyo madawat ang pamatuod mismo ni Kristo nga siya tao, madawat namo na. Pero niya atong basahon ra ni sa Juan kapitulo 8 bersikulo 40, ingon ini ang gipamulong ni Kristo akong basahon Sister Lini Faith. Nag-ingon din nga matud pa din apan karon naninguha kamo sa pagpatay kanako, sa pagpatay sa tao nga nagsugilon kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Wala magbuhat niini si Abraham. Tanawa kini dinhi magsugod ang inyong sayop. Ngano man niya kanang giingon ba ni Kristo?
Si Jesus miingon kanila kon mga nagingon dinhi sa sa Juan kapitulo 8 bersikulo 40, ingon niini ang gisulti ni Kristo. Matud pa ni Kristo nga dinhi ining bersikulo matud pa dinhi, apan karon naninguha kamo sa pagpatay kanako, sa pagpatay sa tao nga nagsugilon kaninyo sa kamaturan nga akong nadungog gikan sa Dios. Wala magbuhat niini si Abraham. Unya kini ni arabang last portion dinhi, dili man nila huson og basa sa inyong mga pangulo. Anhiraman sa gingon ni Kristo nga si Jesus mingon kanila, ingon dinhi ni Jesus nga kamo naningo sa pagpatay kanako ang tao nga nagsugilon kaninyo sa kamatuoran. O anhira gid dinhi kutob, wa na mo ka ipasuasumpay, wa na niyo ibasa na sa inyo. Pag ingon lang nga si Kristo tao nga nagsultis kamatuoran, ang kuha na ni therefore, di ba? Kaugalingon na nga konklusyon. Busa, si Kristo dili Dios tungod kay nabasa nga nag-ingon siya tao. Wah, inyo mang punan og dugangan pa ang nahisulat sa Biblia. Wala gid ani. Abi nimo Sister Lenny Faith, kadugay ng panahon ni ini nga isyu. Dugay naman ning atong programa. Ang among gipangayo usa lang ka bersikulo, kung naabay pamahayag nga dili Diyos Kristo, hangtod ron wa ginapadala nga usa ka buk bersikulong nagpatunay nga husto ng inyong pagtuog doktrina nga dili Diyos si Kristo. Ang kanini ang kuan Juan 8:40, sa makadaghan ng panahon ug higayon gipadala pud ni gihapon. Pero wa mamisupak, Pag-ingong tao, wa misupak niya na. Ang supak ragid niya namo niya na, kana bang inyuhang konklusyon tungod kay mabasa nga si Kristo tao, ingnon dahil nyo dili Dios. Pero pangitaan mo ang bersikulo, ay wa mo mapakitaan ng bersikulo. Kay balo ka, Sister Lenny Faith, o kang kinsa na nga pagtulunan og doktrina, iya na ni Felix Manalo nga inyong labaw. Unya, hibaw ibaya, basin wa kakahibaw kay wa kasultis inyong mga pangulo, kanang inyuhang kuan og nagsusi ka, tanawar gud na ang ihang mga rigodon nga relihiyon sa iyang pangidaron, diin siyang punduka, diin siyang siktahan na sakop. Tanaw ang katapusan niyang napasakupan ang Seventh-day Adventist. Muna'y katapusan niyang napasakupan. Unya, kini siya dati before siya na Seventh-day Adventist, pastor ni sa Methodist. O unya ni siya, nagkadibati og ang Adventist og ang si Felix Manalo, pero dili pa ni kuana kay diha naman ni nausab ang iyang apelyido sa pagtukod na niya na ining pundokang ginganlan niya Iglesia ni Cristo. Actually, ang iyaging apelyido ni Isagon, kanang Manalo, apelyido na siyang mama. Pero giganahan man siya sa meaning anang Manalo, wa siya ganahi sa iyang apelyidong Isagon, iyang giutro. Instead Isagon, giutro niya og Manalo. Unsa man ning Manalo? Mudaog or mananaog. Iyang gi-introduce na, iyang gisingit na ang iyang kaugalingon diha sa Biblia sa Isaias 46:11, siya ang ravenous bird, ang langgam nga mananagit. Busa ang iyang kaugalingon, iya nang gisingit diha sa Biblia. Unya, niadtong panahona, sa mga relihiyon nga iyang naagian, nagtuo pa siya nga si Kristo Dios. Pagtukod na niyang relihiyon, diha na makita nimo nga nagtudlo na siya dili Dios si Kristo. Meaning nga ang kamatuoran iyang gilubag. Unya, hinumdumi gyud nga ang pagpaila ning Felix Manalo sa iyahang kaugalingon, siya'y anghel nga mula gikan sa silangan. O unya, mas maayo pa, kay si Manalo, tao ra magyapon na, Felix Isagon, unya, inyong giila nga anghel. No, sa inyong pag-ila, wa milabot diha, nagpasabot rami diri. Apan si Kristo nga tao, ang inyong giila, si kang Kristo tao, si Felix Manalo, ang pag-ila ninyo anghel. Asa may taas og antas, ang tao o ang anghel? Diha lang na, Sister Lenny Faith. Karon diha sa gisulti diha sa Juan 8:40 nga si Kristo ang tao nga nagsulti sa kamatuoran, wala tay problema diha, mutuo mi ana, pero moingon mo dili Dios, diha na.
Tanawa. Kung may mabasa man nga si Kristo tao, yes, tinuod na. Pero wa kay mabasa nga dili Dios si Kristo. Remember, Sister Lenny Faith, kung atong basaho din is the Word of God nga translation din sa Colosas 2:9, ang tinuod si Kristo nahimong tao, kalom na, nahimong tao. Unya nga apan bisan paniini anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. So malinaw ang gisulti. Pero kini ra ba siya, Sister Lenny Faith, way back 1987, gigamit ning bersikulo sa usa sa inyong mga ministro nga akong gikadebate sa publiko. Ang amo nga kuha na to, moderator si ex-mayor Pidoy Gulani, 1987. O unya, iyan ang gigamit pero wa tiwasag basa, giputol ra ba. Pero sa dihang akong gipangutana, nagka kanini nga, basta na lang, di pas mga bata, di lang ko magtel. Pero ang gisulti din ang tinuod si Kristo nahimong tao apan bisan paniini siya nagpabilin gihapon ang iyang pagka-Dios. So naagid gihapon, malinaw ang gisulti sa Biblia. Karon kining imong gihisgutan din sa Juan 17:1 at 3 nga nagpamatud nga amahan bugtong matuod nga Dios o gilahos lang gid unta ninyo na pagbasa. Akong basahon na sumala sa Juan 17:1 at 3. Putlon raman sad ni sa inyo kay kamugod di lang mo pa tinilon og Bible inyo ra mga kanang ministro unang wa gi mo'y kalibutan diha og giputol ba na giunsa na pagbasa kay wa mo'y Biblia ania sa Juan 17:1 at 3 og sa nakapamulong na sa Jesus niining mga sultiha gihat niya ang iyang mga mata ngadto sa langit ug mingon siya, Amahan, ang takna naghiabot na, pasidunggi ang imong anak aron ang anak magpasidungog kanimo. Timan niha ang hangyo ni Kristo, Amahan, pasidunggi ang imong anak aron nga ang imong anak magpasidungog kanimo. Well, ato kuno nga tan-awon unyang taod-taod kung ang amahan unsay pagpasidungog niya diha kang Kristo, dili ba Dios o Dios? Nagingon di sa kinini ang dos, sanglit gihatagan mo man siya og kagahom ibabaw sa tanang katawhan aron sa paghatag og kinabuhing dayon ngadto sa tanan nga imong gikatugyan kaniya. Og ang kinabuhing dayon mao kini. Hinabday makini ang ilang pagkaila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios. O anhira pud gihapon dinhi putla. Wa na lahusag basa. So therefore, busa ang gipailan ni Kristo ang amahan bugtong matuod nga Dios. Naabay bugtong nga may sunod pa. Kunya ang kinibang kwartang fake mura gipog tinuod nga kwarta, no? Di ba? Ingori mga nag-ingo din nga magpaila kanimo nga maong bugtong matuod nga Dios. Ipadayon tong basa ningon, ug kang Hesukristo nga imong pinadala. Ang amahan mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga pinadala sa amahan. Mao man gani lagi nga nag-ingon si Kristo, ako ug ang amahan usara. Namo ni gisulti sa Biblia. Karon ni naabay gisulti dinhi nga dili Dios si Kristo, wala. Diha ra na sa inyong kaugalingong paghuna-huna og doktrina. Diha ra na. Pero ang tinuod pagkasulti, wa na isulti ining bersikulo nga si Kristo dili Dios. Unya tan-awa ra gud kuno og unsa man kay nag-ingon man si Kristo, Amahan, pasidunggi ang imong anak, maingon nga aron ang anak magpasidungog kanimo. Nanato kunong susihon dinis Biblia kung gipasidunggan mas amahan nga ang anak Dios. Timani ari usa ta sa kinini ang gihisgutan sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39. Ingon ni Kristo, kamo nagsusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Timan niya nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Kung ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo, may pamatuod ba ang kasulatan nga si Kristo Dios o ang pamatuod sa kasulatan si Kristo dili Dios? Kay ingon man si Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan
kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. So ang kasulatan dunay pamatuod mahitungod kang Kristo. Unya malinaw nga ang kasulatan may pamatuod kang Kristo nga si Kristo Dios. Karon nag-ingon man si Kristo Amahan, pasidunggi ang imong anak aron ang imong anak magpasidungog kanimo. So napasidunggan na sa anak nga ang amahan Dios. Karon ang amahan nagpasidungog ba nga Dios ang anak? Pamatii ko no ang gisgutan ni kanini ang Kristo dinhi sa Juan 5:32 ingon ni Kristo, og ako nahibalo nga adunay lain nga magpamatuod mahitungod kanako, og nasayod ko nga ang iyang pagpamatuod kanako kini tinuod. Timani ha? Gawas kang Kristo dunay magpamatuod niya, og unya nasayod siya nga ang pagpamatuod mahitungod niya kini tinuod. Kinsa man ni? Atong Basos 37 nagingon, ang amahan nga nagpadala kanako siya magapamatuod mahitungod kanako. Tanawa ha? Tanawa, magpamatuod ang amahan mahitungod kang Kristo. Tandaan nato na. Karon, gipamatud-an ba sa amahan nga ang anak Dios? Kung imong basahon ragod dinyo, sumala sa gihisgutan dinhi sa Herbihanon kapitulo kananaang 1 ug 8, unsay gisulti tingman niha, ingon si Kristo ang amahan nga nagpadala kanako, siya nagpamatuod mahitungod kanako, og ako nasayod nga ang iyang pagpamatuod kanako kini tinuod. Tungod nini Sister Lenny Faith, sabta ang nahisulat sa Biblia. Dawata ang nahisulat sa Biblia, tuhoy ang nasulat sa Biblia, dili nang gitudlo sa imong mga pangulo kay mag-anam kag kalayo sa kamatuoran. So ato kununing basahon dinhi kay ingon mas Kristo, ang amahan nga nagpadala kanako siya magpamatuod mahitungod kanako. Ingon si Kristo, Amahan, matud pa niya, pasidunggi ang imong anak aron ang imong anak magpasidungog nimo. So pamatiin ni kay ang inyong gituhoan ang amahan man. Nagingon din niyo, timan biya nga Juan 10:30 ingos Kristo ako nga amahan usara. Usara gyud na sila. Wa na mahimong duha. So ang gisgutan din ni sumala sa 1:8 nagingon apan ngadto sa iyang anak siya nagingon, ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Akong balikan, ang imong gingharian o Dios. Timan ina Sister Lenny Faith nga kamong mamati mo idagandagan mo sa Grigo. Maglisod pa magani mo anang Bisaya adunay nos Grigo. Unya sa salin-salin mo dalha hangtod nga mawa na gid hinuos passing. Pero ang amahan nagpatunay, nagpamatuod nga ang anak Dios. Unya naingon ni Jesus, og midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Tanawa ang kalibutan ang langit. Kisay nagbuhat ang anak. Unya makahimo di ang tao pagbuhat og kalibutan. Hinisis 1:1 sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Di pa matud-an sa amahan nga inyong giilang nga Dios nga si Kristo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Di pa matud-an nga ang anak Dios ug nganong dili mamumutuo sa pamatuod sa amahan. Dili ba ka natingala og nahibulong anak Sister Lenny Faith? Dinhi sa Contemporary English Bible, kung atong basahon the same chapter and verse, nagingon, matud pa, but God says about His Son. Nawa, but God says about His Son, you are God. Ingon ni katinaw, kaklaro ang pamayag, Sister Lenny Faith. Ano kam nga, dili man mumutuos na sulat sa Biblia, anha man mumutuo ang wa na sulat, nga, og sa, kuan pa, og si Suriano pas buhi pa na, dahil nag-ingong kamangmangan. Nga naman, ang wa sa Biblia, mo gidinuoy dawa tutuan ang naadili. Unya, wa ka matingala, o wa ka mahibulong mahitungod niya na. Sister Lenny Faith, dili pa ulahi ang tanan. Doon na kay mga kauban sa inyong simbahan, nga nangakabig sa kamaturan. Kato kaganina nga nagchatiri atong gikuan, katong principal sa kananaang eskwelahan, si Sister Alison, si Sister naman, Sir Alison, Iglesia ni Cristo matos una, Sister Lenny Faith. Pero kay giablihan niya, ang una-una og salabutan, nakasabot ra gyud siya.
Nakasabot ra gyud siya nga sayop di ay ang iyang gituhuan. Unya, sagdi na lang kay puwaon mo, daladalahon dahil mos mga salin-salin sa mga pangulo, normal na ang inyong pangulo mag-ali-ali po sa inyo bilang mga karnero. Pero ang pamatuod may tungod sa Biblia, dili gina malalis kaingon ni Kristo nga matud pa ni Kristo ang amahan nga nagpadala kanako, siya ang magpamatuod may tungod kanako ug ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod kanako kini tinuod. So manigisgutan sa Biblia. Unya, ingon ni Sister Lenny Faith, sumala sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 20, niya ang pamahayag. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo. Tandaan ha, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Sa mando sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Karon unsa may gisulti sa mga taong balaan may tungod kang Kristo? Roma 9, 1 ug 5, magasulti akog tinuod may tungod kang Kristo. Remember, Sister Lenny Faith, ang gisulti ni San Pablo tinuod may tungod kang Kristo. Pag ang tao dili na mutuos tinuod, dakog kay gayunan nga ang iyang tuhuan baka kay di naman siya mutuos tinuod. Ingon ni San Pablo, magasulti akong tinuod may tungod kang Kristo. Timanis atong gibasa nga pinaagis mando sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Ang confession ni San Pablo, matud pa niya, ako magsulti og tinuod may tungod kang Kristo. Og ang akong tandlag magasaksi niini pinaagis sa Espiritu Santo. Ang 5 nagingon, ilaha ang mga patriarka ug gikan kanila sumala sa kaliwatan na tao si Jesucristo nga mao ang Dios. Klaro na. Ang mga balaang tao na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Unya, kay gisulti man nga si Kristo na tao nga mao ang Dios. Kung dili ka mutuon niining gisulti San Pablo, bikin saman sa mga balaang tao diha sa Biblia nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Nga gikana ang ilang pagsulti mando sa Espiritu Santo. Kay sa atong gibasa, ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti minanduan sa Espiritu Santo. Sister Lenny Faith Aranchado, hinaot pa nga mamanduan ka sa Espiritu Santo kung ginakabig man sa Ginoo ang uban diha sa kamaturan ibo nimong kabuabanan. Ako nagatuog nagalaom nga dili man karon pero moabot ra ang panahon ug ang mga adlaw nga ikaw pagakabigon sa Espiritu Santo diha sa kamaturan nga makapangalagad gas Ginoo aron mahimo kang andam sa adlaw niya sa pagbalik. Salamat Sister Lenny Faith uban sa tanang manaminaw, malinaw, matinaw ang gisulti sa Biblia. Hinaot pa nga inyong nahangpan ug nasabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Well, suri gyud kaayo dili sad ko makahuman karon gihapon kay kadtong last week gud ang patay nalubong naman to pagka Domingo. Unya may lain na pod nga dipuli nga namatay karon sang Domingo ilubong. Unya gikinahanglan ginato ang presensya busa surig yun nga mo-exit ko si Brother Libby lang usa ang magpabilin tungod kay gikinahanglan kaayo ang ato nga panahon didto. Nya salamat Sister Lenny Faith uban sa nang naminaw. Unya Brother Libby akong balikan ni ang iyang kuan ay short na lang nato ni matud pa niya nganong dili magyud mo kadawat ni anang gisulti ni Kristo sumala sa Juan 8:40 nga siya tao o sa Juan 17:1 ngadto 3 nga nagmatuod ang amahan mao ang bugtong matuod nga Dios. Brother Libby, ingon ini ang kuan ni Sister Lenny Faith pinakabuo sa iyang pangutana. Okay, daghang salamat no sa manindot nga pangutanang gipadangat sa ato nga tulumanon. So ako sa ning pangbasahon kining mga nakita na to screen. Salamat po nakiguban nato sila si Brother LC Petogo, Brother Amay, so may gabi niyo diya bro, uban siyong family. Niya, yang minsay, blessed. Niya po si Maki Coro, salamat po sa pag-pray. Niya ato po nakita si Belinda Luhira Tirana. Salamat po sa pag-pray o pag-love sa itong programa. Niya sad si Brother Moises Alex Aliaban. Salamat po sa pag-pray o pag-love. Niya ato ning dalikatan og tan-aw higala ang pikas nga screen. Niya pangbasahon taning mga nahidugang nga nag-love sa ato nga program.
ato ning pagbasahon ni si Brother Ronaldo Bragat, LC Pitugo, Abner Dualio, o niya po si okay, ni si Ma'am Roda o Doktora Roda Alikigan, Orange Pelayo, Lilian Santing, Vina Kamay, kini Brother John, si Vina, mamaning anak ni Tio Ricar, nga nabiyuda na tuwa sa konsolasyon niya. Siya nag-promise siya nga balik na yun siya og pagalagad. Bina o Bina? O si Bina, bakit si Bina? Oh yes, wako kalimot ni Davina. Day, kumusta ka? Hope nga imong dalion ang imong kuan kay kita ka siguro sa panahon. Salamat atong kayo day. Sabado, murag kasimba na siya atong Okay, Sabado. see you in heaven day ha. Thank you so much. Nabiyuda na day ni Rumata. Oo. O niya po si Jimboy Idar, Jaima Lipalam. Exonis na matay. Okay, ni Asad ato nakita si Celine Ruiz Mendaros. So, may gabi niyo diya Sister Celine o ba ni Brad Ejon Mendaros. O niya po si Rogi Bernel Yusa. Nakikuban na to o niya okay, ato ning tanawon ning uban arita sa Pikas, arita sa mga nag-like ato ning tanawon. Niya si Brother Basilio Notarion Jr. Niya sad ang atong sister Kabaluna Ami Claves. Salamat kayo Sister Ami. O niya belated happy birthday. Salamat kayo nga nakalanta mo first time mo tan-aw karon. Salamat kayo ato ni Sister Higala anaani sa Lapu-Lapu City. O niya po si Tomailo Linad White, Brother Johnny Amainit, G. Merced, o niya po Anilin Liamas, Jezebel Plenios, o niya ato po nakita din si okay, Antonio Itorma, Jailaid Lucero Garciano. Okay, muna ato mga nakita nga nahiduga nga naglantaw sa ato nga programa karong gabi. Okay niya po si Brother Isao Dihito, ato ning tanawon ang iyang mensahe. Good evening brothers, watching here in Langob, Asturias, Cebu. So may gabi ni mo diya Brother Isao. Hinaot pang Diyos mag-uban ni mo diya sa buluhaton si Ginoo. Okay, adto ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga ang pangutana ang gipasupot dinhi pangutana ni sa usa sa mga member sa INC nganong di man gyud kuno mi kadawat anang nakasulat sa 8:40 Juan og sa Juan 17 uno ngadto 3. Una-una ra man ginani mo higala kadawat mi kanang Juan 8:40 naghisgot nga si Kristo ataw dawat mi ana kay nagtuo mi nga si Kristo dunay gitawag dual nature, tao siyang matuod og Dios nga matuod, dual nature siya nga naman na mabasa sa pagkatao pero wa gito mabasa nga tungod kay natao si Kristo o nagpakatao si Kristo, wa gito mabasa sa Biblia nga si Kristo dili Dios tungod kay nagpakatao siya. Wa tay mabasa ana. Ang ato nung mabasa sa Biblia sa Roma 9:5 nag-ingon si San Pablo na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Okay, muna gisulti di ano? Ato sa ning tanawag kadiyot mahigala niya si Basilio Tiro Notayon niya po thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. God bless you and your family. Niya po Sir Ninfa Villacaston. Okay,
Ato na tas pagpadayon ni Apon si Sel Notario Aragon. Salamat sa paglabog pagpe. Padayon ta higala. Kanang hisgot nimong nganon di mangyud mo kadawat. Marag makaingon ta nga sipyat siguro ka ana. Ginawat na mo na oy. Kay nagtuo umi nga si Kristo nagpakatao. Kay ang Biblia nagsulti higala sa Roma 9:5 na tao si Kristo. Unsa man siya? Nga mao ang Dios. Paghiskot pagkatawa bingon nga mao ang dili Dios. Mo na sipyatan pod sa ato mahigala kay pagkabasa og word nga tao may nga na dili di ay Dios si Kristo. Kay tao man. O di man ta nasipyat ana. Nga naman kay mubot-buot doon tag conclude ba? Tuguti nga ang Biblia mo conclude mga higala. Mo mahatag conclusion ba ang Bible? O sa may conclusion sa Bible? Sa Roma 9:5 ako itong gibasa gani. Ari ka magsugod sa uno, naingon San Pablo, magasulti akong tinuo diha kang Kristo, dili ako magbakak. Muna gingon sa 9:1, magsulti siya tinuo diha kang Kristo, di siya mamakak. O niya sa may gisulti niya kang Kristo diha sa Roma 9:5, ang uno, matingon niya, di siya mamakak. Ingon siya, nataw si Kristo nga mao ang Dios. Klaro na. Muna'y husto higala. Dili kay nataw si Kristo nga dili Dios. Dili na mabasas Biblia. Bunga lang na sa huna-huna sa usa ka tawo. Diba? Klaro na. Munang giingon sa muna atong basa sa Juan 8:14 nagiskot pagkatao ni Kristo, miangkon siyang tao. Ito problema na. Midawat ni ana. Ang wa na mo dawata kanang konklusyon nga moingotan dili Dios. Kay mismo San Pablo nagsulti nga Dios. Si San Juan may nagsulat ana be. San Juan may nagsulat ana. Magkasumpaki dahil sulting Juan o sa may sulti ni San Juan. Arita basa. Arita magbasa sa uno. Kang arita magtuktuyok sa libro ni San Juan. Kay naghisgot man nga diha sa Juan nga si Kristo sa 8:40 nag-angkon siyang tao. Pero unsa man ni gisulti dinhi gala si Juan gyapon na ako basahon. Aritas Juan 1 o niya sa bersikulo 1. Okay nira. Juan 1 o niya 1 ngadto sa 3. Akong basahon dinhi sa The Living Bible. Mo ni atong mabasa o. Before anything else. San Juan Japon niya? Before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. Kaklaro, ano po kasutiyaos? 1 ug 2. Sa wala pa mutungha ang tanan nga mga butang, aduna na'y Kristo, kauban sa Dios. Siya kanunay buhi, og siya siyang kaugalingon Dios, and himself, and is himself God. O, tayo mo na. O niya, klaro mo lagi na, sa sanuan magyapon ni nagsulti, o nagmaingon tang dili Diyos sa Kristo, ang nagkasumpak, kaya din suwat ni Juan, sud gawas ni Juan. Pag-ingon ni San Juan sa 8:40 nga niangkon si Kristo tayo, apa problema? Kay dual nitsel man si Kristo, nag-angkon siya siyang pagkatao. Kaya karon kini sa Juan 1 ug 2, gaingon man dinhi nga ato nabasa dinhi nga and is himself God. Kinsa man ni? Si Christ mga higala. Atong i-continue basa ang 3. He created everything. There is nothing exists that he didn't make. Iyang gibuhat ang tanang mga butang, walay butang nga mitungha nga dili binuhat niya. Oh, klaro kayo na pagkasultiha. Oy, o niya, arita magbasa sa contemporary English version sa 1. Kaning versikulo 1, atong gibasa niyang 1 ganiha. Aron na pala sa isa ka Biblia, contemporary English version. Itong basa, In the beginning
was the one who is called Word. The Word was with God and was truly God. O truly na gino, kinsa ko nini ang pulong kauban sa Dios, ito nini truly God. Oh, klaro ano, oy, tinuod nga Dios. Gituoan na mo na. Nga naman, kay naas Biblia, ang wa na mo tuhi igala, kanang wa sa Biblia, nga si Kristo dili Dios. Diha man tanong sayop, ana. O, maghisgot kang pagkatayo, problema na. Gatuo mi, ana. Maghisgot kang pagka-Diyos, wala problema na. Gatuo mi, kay naas Biblia. Pero maingon ta nga dili Dios Kristo, adili mi mo to. Nga naman, kay wa na sa Biblia, sulti-sulti lang na sa tao, nga pagkabasa nga nag-ingon si Kristo ang tao siya, o di ingon din dili Dios. Oy, kita ba nagbutbut konklusyon? Ang Biblia ay pagkonklusyonon. Tanawang pag to. Atong basaw na, arita magbasa sa 1:18. Diha yapon sa Juan. Juan yapon, tutuyok lang tas librong San Juan kay, wa man ni nagkasumpaki. Si San Juan ba siyang sulat? Wa man ni nagkasumpaki. Ako basaw na, sa versikulo 18, tanaw na to kay sa Juan 17 higala versikulo 1 nga 3, may nga na po sila, o naging mas Kristo nga bugtong tinuod na Diyos ang Amahan. Wag yapon problema na, kay ang Amahan bugtong man na. Pilam di kabuk Amahan, usaraman, bugtong tinuod na Diyos ang Amahan. Si Kristo po doon sa man siya. At ang basahan, paminaway ha? 18. Ari ko magbasa sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Okay niya. Sa 18. Wala dayoy tao nga nakakita sa Dios nga Amahan. Apan gipaila siya kanato sa bugtong anak nga Dios. Oy, bugtong anak nga Dios pod si Kristo. Klaro. Si Kristo nagsulti, ang iyang Amahan, bugtong Diyos. O niya, ato pong nabasa diri karon, si Kristo, ingon din hinga, bugtong anak na Diyos. Kaya ang Amahan, di man punto anak. Bugtong anak na Diyos, Amahan. O nagmagisgot pagka Diyos, ingon sa Juan 10, versikulo 30, ako, og ang akong Amahan usara. Dihara ang laaya na ako mabasa wala. Ni arita magbasa sa contemporary English version. Paminawi ako basaw na nagina itong mabasa. No one has ever seen God, the only Son who is truly God. Klaro na yun, the only Son who is truly God. Muna na Juan man ang libro. Wa magkasumpaki si Juan pagkabasag tao. Kay si Juan nagtuo nga si Kristo tao. O niya, nagsulti masuan gyapon truly God si Kristo. O niya, dito mo to ana. O ang aririta sa Juan 17:1-3 atong tuhuan nga mayong tambug to nga nagsungkulusyon nita, wa dita kabasa sa ubang bersikulo sa Biblia. Okay, no? Wa naman tayo dahil higala may abot naman ang kinutuban sa di pahingpit na puso ng atong tulumanon ni ang atong team song. Okay, mag-ampot ha? Amahan na mo, nas kita sa mga langit. Salamat o Diyos sa kalampusan sa mensahe. Magagiyak kinikana mo, paingon di akanimo, kaya magisalig sa ngalan ni Ginosos Gumanlawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus our hope, o kanyang tada, masukig panalang ganti paminaw, sa ngalan sa na Brother John dito, Brother Joel Trana, Brother Isao dito, kinanigala, Brother Libby Clavis, paingon dagan salamat, o maayong gabi kanatong tanan.